Hello guys, welcome back sa akong channel. O, so sa una, kini nga channel, mao ni siya ang channel nga if naka-remember mo katong Kristohanong Lyrics TV. Pero because of mga issues, mga copyright issues, so naglisod ta sa pag-upload sa mga videos. So nag-stick na lang ko to my own creation of today. Nag-request ako nga gusto sila og -1. So naka-ideya ko nga this song, kini nga song Daygon ka, how about make himuan ako siya og -1 through the GarageBand sa iPad. So I hope nga magustuhan niyo guys because this song shout out ko sa Colaria Band. Colaria Band shout out og shout out sa kuan nga channel sa Bisaya Praise and Worship Songs because they've been consistent in sharing the gospel through lyrics or through sharing the music of God. So ako mo nga iniso nga inyong i-request, please lang ko og comment down below and I hope nga you appreciate ang little effort due to the quarantine. So I hope you guys are doing good. Ipakita sa inyo ha ang mga instrument akong gigamit sa GarageBand. So 5 instruments or 6 instruments. So I will show to you sa video. So let's check it out. So mao ni siya app guys, ang GarageBand. Yung makita niyo na siya ma-install, ma-download sa Apple Store. Free lang siya nga app. And then dire makita niyo na ay 5 ka instrument pero upat lang ang nag-work ani. Ang number 2 kanang murag trumpet kay gimute na ko siya kay mao man siya ang melody. So para sa -1 ako lang siya nga i-mute. And then first nga instrument makita ninyo guys ang keyboard, whirly. Then next nga instrument is kanang trumpet nga picture is mga trumpets is brass ensemble. And then next nga instrument kani siya mute ng brass ensemble. And katulo is ang drums. Automation gapon ni siya kana automation. Siya lang mag-fill in, siya lang mag-press depends on the creation nga imong gi-create sa GarageBand depends on music. Then ang ikatulo ay kapat is ang acoustic guitar. No? Kita ninyo na siya chords, acoustic. And then ang ikalima instrument is bass guitar. Liverpool, yung style niya. 4/4 times signature. Tapos I hope you like this one guys. Thank you.